Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Playgirl o si Nonchalant. Christine, wake up. Christine. Saman. Nung ba ako gamit sa banyo? Your turn. Abi na ko ato na lang kamatuog. Dugay kay kanikawas, nakatuog na lang ko. Haing towel kay mag half bath ko. It's here. Asa pa? Yan ako. I'm using it. Agong gitapis, magamit ka? Oh, kuha. Oh. Or Unsa? mas gusto kang ako'y mukuha o muhatag nimo? Asa may gusto nimo, Tintin? Unsa? You're stammering again. Ha? You're cutter when you stammer. Basinog, mas ganahan ka kung hubuon ko na kinintwalya. Unsa? Bastos. Cute. I never knew kung mas makalagot siya kung manugsog na siya. Ano ba sa gamukha nga man ko? Bisita babaaw eh. Karon pa ko sukad makasuway. Nga mukha nga ko atubangan sa lalaki. Sa kadaghan na sa lalaki nga akong nauyab. Siya pang tiguwang nga siya ang nakapakanga na ko karon kung mag-atubang mi. Ngano day ko oy? Galagot ako na ko ha? Galagot na gid ko. Maligo. Sakto. Kuwang na ko sa kaligo. Pabugnawan ko ni akong utok aron maalay na ni. In fairness ha, lakip din sa iyang payag din sa bukid nindot ang banyo. Ug may shower pa. Ang room ra gyud nga akong nahimutangan dito sa iyang mansion ang way shower. Ay, maghubo na ko aron maka-shower na ko. Wow! May heater pa. Aw, mas maayo. Mas nindot. Sosyal, ha? Ug may gamayng bintana sa ibabaw nga bahin. Ug clear kaayo ang bildo. Makita dinhi ang mga bituon. Wow! Magpatungod ako sa shower. Oh. Wow! Ang kalimot pamation sa tubig. Sakto gid ang timpla. Charon. Gikan tinalis gawas. Mag-shampoo na ko. Nasang shampoo ay here? Wow! Imported ang shampoo. Kahumot. Ganahan ko sa baho. Ano sab? Ingon og sa niya sa kong duol. Sa ito? Iring? Iring nga itong nasa bintana. Nagtanaw na ako. Help! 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 There's Iring! Black na Iring sa window. Dito. Yeah, it's black. Pero pinurang iyang balahibo. No, it's so black. I saw it. Diha siya sa may bintana. May talaw siya ako. And I am looking at it right now. No. Ang black cat? Oh my God. Mahadlok ko na. Papahawaa, please. Papahawaa. How? Make it show. Shoe? Show. Say show. It's still here. Sure? Oh my God. Ipalayo na ako. Ipalayo na. Anong ikaw na kang smile? Papahawaa ba? I can't. Ano man? Kay mikapyot siya na ako. Huh? Where? Right here, in front of me. Mikapyot ang iring. And you are giving me a hard time, Kitty. Unsa? You're naked, Kristen. Ug nagakos ka na ako. You are giving me a real hard time.
taming my dog. Bastos! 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 Ikaw bigakos na ako, ug ako ang bastos. Oh, kawaw! Makalakot! Shut up, tiguang! Ikaw ang aligon. Makabawas lagi ko nimo. Makabawas lagi ko nimo, bisit. Ano dang nidagan man sa kung naghubo tanan? How could I forget ka naghubo na di ko? Oh, bastos! Bastos! Oh, ay gitugnaw na kay ko. Ganina pa ko dinisod sa banyo. Nitsukas. Di na ako ganahan mo gawas. Mauwaw na ko nga makikatubang niya. Pero sobra naman ko sa kauras din eh. Siya nagwa pa sa doon siya matuhog. Usa pa. Nakasiguro ko nga wa na siya sud sa kwarto. Maybe, nasa sa sala matug. Well, maybe. Basin. Basin. Makalagot. Ay, bahala na gawas ko. Anong usara masay towel din eh? Kabwisit, sad. Dato, pero usay towel. Makabalik lang kong syudad o. Regaluhan ko na siya usa kadusin ng toalya. Isulod na lang ako ng t-shirt na ako aron makagawas ko. Igo na nga may makakover na ako. Okay. Muhin na ako gawas. Uwa na siya sa kama. Oh, salamat. Magawas na ko. What the Ay! Ganun na ka na sa kilid sa gawas ni pultahan. Oh, waiting for you to come out. O gano'n naghuwat makanako. May daotang kang plano nako no. Hoy, sultihan ti ka ha. Kahibaw ko mo judo karate, black belter ko, o brown belt ko sa Muay Thai. Really? Aha. Sure na sure. Mga kun may dautan kang plano nako rong gabi una, dili ka mo lampos. Kay dipinsahan ako akong kaugali. Ah! Usa ba? What are you doing? Buhi ko pa. Buhi ko si mong buhaton ako. Gitapisan ka. Oh. There. Oh. Natapisan na ka. Abi ko pag black belt ka sa judo o brown belt sa Muay Thai. You can't even let go from my grip. Gitawilan pa lang ganit ka. How much more kung tinuod ka? Hoy. Ayaw ha. Ay kung gisihi daw kay angay. You make my day. Night na ron. Ah, Naanasab ka ha. Gipaduol na sa nimong imong naong sa kong naong. Hawa ba? and if I won't? Musingkit ko. Ay pag sikis mahalo kay dili ka cute. I know. Kay bawo man di ka. Pwede ba hawa na ka diha? Sikit ta kay imong naong sa kong naong. Gara na kikikastanan. Ay lagi sig pahiyom diha. Pahawa ba kay magilis ko? May ikasulob ka? Ha? Shit. Limot ko. Pawamas ako imong sininabi. Fine. T-shirt and boxer, makawam ka. Boxer? It's new. Oh, fine. Ang bibi. Naas to kador. Gawas na dito kay mag-ilis na ko. I'm staying here. Bahala ka. Diha ra ka. Ug agit pagtan-aw ha. May lain pa ba kung bagong makita gawas akong nakita kaganina? Oh. I hate you. Nibati na kog duka nga napresko na ko. Matog na ko. Salamat ini yung pagpahawam ni mo na kog t-shirt o boxers ha. Good night. So, mahimo na kong matubang pagbalik? Siyempre. Lain sa kig magtalikod ka mulakaw. Atubang na. Okay.
Please na lang kog lock sa pultahan ni gawas nimo ha. Duka na gyud kay kustanan as in. It's already locked. Ha? Pero nganong niya pa man kasasud? Yeah. Kawas na. Matug na ko. Gani. Sa sala, di ba? Ako man kwarto o sa sala ko nimo pigdown? Tay pa sa dilimay mo magtapat ta. Says who? Hoy, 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 hoy. Ay, paghigda. Hoy! Hoy! Shut up! Ay! Ayoko gaksap pa! Kung di ka maghilom, nasayod ka nas kong buhaton. Ug labaw nang nasayod ka nga tinud-on ko gidna. Ang kalahian lang kay labaw pasakis ang akong buhaton ni higayuna. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!